Nalipay ko man. Gadi ada siya. Nga bodoh rin sa ako. Pero, hay mo din siya. Doa pa in town. Gusto ko niya mga classmates para makapangayo siya kwarta. Aron kapiyansa ni mo. Kaluwi na siya anak man. Nagpagpag sa pangita kwarta. Pero, ma, sapihan ang atong kontra, ma. May puruhan ka na magkalikawas ko di kasuha. Ngilingin kag abogado, Sante. Si Lord, dili ka niya pasagdan. Isalit na niya ang tanan. May tuyo man kuno ka na ko ni. Unsa man sad ni imong drama, Pauline? Wa naman kuno kay gawas-gawas sa kwarto. Wala di na kamukaon, dili na musnags. Da. Isa may ganahan mo kaon, mami, kung nakas kaguol. Nangita man siguro kag masakit ka. Konfirmado na gid, mami. Nga may relasyon sila si Ramil ug ang babaeng manginilad. Unsa may imong mahimo ni ana? Kung dili gyud mo para sa usab-usa ni Ramel, dawata ang kamatuoran. Ako lang si Ramil, mami. Ako lang. Nayabag ka na yung anak ka. Nganong imo magyung tuyuan si Ramel nga wa man gina si gusto nimo? Gibuya na mi si Ramil, di ba? Ako lang siya, mami. Di ko hatagan og kalinaw ang ilang relationship. Makita nila. Naanasad ka ni ana. Dili lagi maayo ang magdumot. Gusto na, mami. Di na ito magagagistorya pa. Samot ng kalabad akong Excuse me. Mami. May gani kaning dagawas na kasi imong kwarto. Kaina kog maglaming na lang gyud ka. Ma'am, pawamara ko sa imong cellphone. Pawamara ko sa imong cellphone. Dong! Dong Ramil! Dong! Oy, ayaw na nagpahinayak yas imong music room, Dong. Oo, cellphone ni mo, nag-ring. Maganda yun. You bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. Hello, I fell tita. right through the cracks. And now I'm trying Magmahay ka sa imong pagpakigrelasyon kang Leia Ramil. to run out. I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn. Di ka mo tuo sa akong gisulti nga mangingilad si Leia? Pwes, paghimo og kaugalingon nimong pakisusi. Hello? Hello, Ramil? Di na tao ni si Dong Ramil, no? Ising na tao ni at your service. Bueset! Biskwit ka rin. Wa na, Dong. Wa di batasan, Dong. No, Dong, oh. Uta, wa gyud mo goodbye, Dong. Ito na lang, bahala mo. Pasensya kang tuloy niya na isa. Ambot na babayan na, Dong. Ay, wa gyud batasan. Pero pag way grado,
Ikaw ba? Mura kag way grado sa imong gibuhat. Nakigistorya pa maka nimo si Ramel sa phone nganong imo mang gi-close. Kinsa may di maglagot? Nga pagkadungog ni Ramil sa akong tingog, gipasa dayon ang phone sa ilang maid. Naglikay na gid ay siya nimo. Ayaw ipakabarato imong pagkababay, pagbakton og delikadisa. Naglikay na gid ay siya nako ha. Makita nila mami. Makita nila ni Ramil og Leia. Sa gibuhat ni Pauline yaya, may samot kagamay ang pag-ila ko sa iyang pagkatao. Unya, dong. Kano sa man nimo dada dinhi imong uyab? Hapit na yaya, mahimamat ra ninyo siya. Dong abi nimo, excited na kay may makakita niya dong. Wa mo ikasaway ni yaya. Hmm? She's beautiful inside and out. Mhm. Intriga man sa taana. Para na ako dong no. Importante maging ang batasan sa tao ba? Sa man ang gwapa unya. Niliad kay batasa di pagkaog iro. Parehas good ni Miss Pauline. Di ba? Basta. Usa ni mga adlaw dalhon ko dinhi si Leia. Ug ipalaila ko ninyong tanan. Salamat kaayo, Mami, ha, sa pag-uban mo na ako sa publishing company. Okay, so, ugma, daghan na ang mahibaw. Kato mga nakabasa, nga ikaw nang inahanglan og mga singers sa imong KTV and music lounge. Yeah, I hope, Mami, daghan na mag-audition ugma. Okay. But, dili na daugon sa kadaghan sa magpa-audition iha. Bisag usa lang kabuok, basta makapasar sa qualification sa usa ka singer nga imong gipangita. Mi, tabangin niyo ako paminaw, ha? Music-minded man gyud ka. Sure, iha. Tabangan ko ikaw. Ako pa. Nga maay man jud kay kumaminaw ni anang mga out of timing or nindot og tingog. Importante sab ang diction, Minong. Oo, hinuon. Pero, dali lang na siya. Ikaw pa. So, ugma man ka. Unsang oras ang audition? Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan unta usara kini kay usara ang atong kalibutan apan ug nganumang gimbutan sa kahitan